Grabe na. Grabe na kuha gunod mga gaon. Para mananap. Yo, ice cream yummy. Oh, mga gaon. Gagmay pa to. Sisi na din apat to ha. Labaw. Ang vitamin sa mga gwapo diara. Di pala ako kag-post nya iyap. Di pa. Oh, di ba? Uy, ay mang lamas ani. Umiya. Dudo. Grabe mo ha. Ya mga gaon. Mga gaon, mga gaon ita. Suka niyo mga unoy. Muna klaro tiro kag batok. For today's video, Manguhatag sisi. sisi ba oy, wild oyster? Wild ba? Wild ba ka ng mga sisi ba nga wag ituyog buhi ba para na matapad? Asa man ni? Dili. Ano? Sa dako ka ng kunod. O ba lang puturo kay sisi pre di gikom kaon pre. Katambok lang kunod. Tambok ba wag kay unod. Tulin mo ay. Wala labot pre. O sige na, si taka si Buritsi ni mo ay. Sisi burit si ba? Bukit tro kita. Itom na kay tao. Oh, ano ka mo ito? Badlo ka mo ito? Waka na talaga sa bundang face? Waka na tadaw? Ito mo kay uyab. Mga gaw, nakasuha mo ka ang wild oyster? Kung ako makasuhay, panuhay mo! Music. Sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music. Sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music. Sweet, sweet music. Mga gaw, dara! Muli akong gingot niya, wild oyster! Oster bay. Dara! Sama na bato mo na. Bato, bahay ka na nagpilit, unsam rin na? Bato! Tanaw unsam rin? Ano? Bato! Mga gaw, dara! Dili ni siya bato, dara, kilid ay! Agon. Grabe naman ni, oy! Grabe naman ni. Wala. Ato ko testihan ko. Wild oyster. Testihan. Testihan. Tagkuan na rin. Grabe. Grabe na kuha gunod mga gaon. Lagi na! Ito. Para mananap. Yo, ice cream yummy. Atay po, utang ko! Atang isa. Uko yung tagayo! Grabe kuha mga gaon. Lah. Grabe mga sisiya mga gaon. Hinay, gagmay bitaw. Grabe ko. Lah. Kuha lang. Lah, tulog ko bus. Huwag ka kita bus. Tulog. Mga gaon, kayo nagkuha mga gaon! Nara po do? Mga dakuha naman. Nakuha naman ni mga gaon, oy! Kaya pitim bahaw! Kuha na gud. Kaya mga gaon. Lah! Dako diko. Hindi dako kini gunod dyan. Grabe dagkuha oh. Lami naman ani ron. Dira ko sa niko na karon. Ano ba? Dagkuha na bus. Ala, boss! Ala, kadako! Dali bus. Sana man ni taon pura pag. Tara, Lah. Magaon dagkuha diri. Magaon, nagkuha mga gaon! Lah! Dapa, usam! Grabe lami ani mga gaon. Sabay ko kap ninyo! Naugsa man mga butang ko ba na di alawa? Kuni ba ito ba? Tuwan ka ni! At tuwan ram! Ituwan ba? Bukat ka ni! Dako ng mata! Bangil man ang bato da gulo sa kuha sa ninyo. Hindi mo kuha! Biwam ni tod. Grabe buka tao niya mo kung nyawa di ay. Dali ba? Tako kay mo sugod nangyana pula. Awa boss! Awa mga gaon. Gagmay bitaw. Sisi na di na bato ha. Dapa! Sisi na di na bato. Dapay! Isogi! Dapa! Usa duha. Patay ka dako! Kapte bro! Sama! Kadako! Dako mga gaon. Nice! Braman. Aman. Tagkuha na. Grabe lumiya. Mga gaw! Dala ko kuha!
Basta kugihan, matik ang sudan. Gihan ba ay? Kugihan pa ka litson no ta to sudan. Hindi ka makaon na Kaon. Oh, mga gaon. Dara ko kuha. Oh. Butigog po juga dia. Ako ang tanin kuha. Tingog ko kining amang ay. Tigog po juga. Oh, mga gaon. Dara ko kuha. Sikon lagi karon. Ay, na pam na storya ya deh ikaw. Dali. Kung ho ka man. Oh, mga gaon. Dara ko kuha. Ikaw. Mga gaon dara to kuha. Mga gaon dara tong putahin. Kalami. Ah. Pagkanamit gida. Og dara atong lamian nga sili. Sa ningon diha nga gamay ra ang sili, i-post ninyo. Ipa. Oh. Ayaw niya isuno aning nay gamay. Oh, mga gaon. Magsugod ang mikos-mikos. Oh, mikos-mikos. Mga gaon magbikos-mikos at mga gaon. Coco Martin ang lamas ilunod. Ang lamas di ara. Ilan pagkali oy. Sunod Coco Martin ang vitamins ilunod. Ang vitamin sa mga gwapo di ara. Ipaliw kong post na iyap. Diba? Oh, diba? Uy, ay mang lamas ani. Atong imikos-mikos mga gaon. Sunod Coco Martin ang suka di marat. Ang Ilunod. suka di marat. Angol gini mo kinom oy. Atong imikos-mikos mga gaon kumay-kumay. Sunod Coco Martin ang asin sa binuro ilunod. Ang asin sa binuro di ara. Binuro ko na. Sabi mo. Ay, naman ikulong usa. Binuro kay. Di ba ni? Grabe na mo day. Usa mo na kasi nagipatisa na nimo. Mura mo kinagbuhat mong naong di pa kamukaw ng asin. Atong itornado mga gaon. Sunod Coco Martin ang pampaatras sa buhok ilunod. Ang papaatras sa buhok paupaw di ara. Tinggoy. Takar gini siya gyabo. Butaka naman kikagyabo anak. Gana. Yato kita na. Ato ko. Moro pa na namo nga ni Tinggoy ka wala Ato ni Brad Tinggoy. Brad, pray mo ani. Ibaw na mi kanong naupaw ka, kao kag nagkambitsi. Atong itornado mga gaon. Oh mga gaon, ato ng patilawan ka Coco Martin. Coco Martin, pasok 24 oras. Coco Martin. Tug. Ah. Glamod. Bos, kagata na lang ang glamod nito, bos. Labi kini kalibag ba? Mga gaon. Oh mga gaon. Okay na ni. Mga gaon, urang okay na sampi na. Wow! Mga gaon, plaster na. Wow. Pagkanamit. Silihan mga gaon. Lamos na ni Ron. Mga gaon, eating na. Asag panikupon. Kaon na ni. Basing. Basing. Abiyog. Saka batalyon. Lingkod. Umiya. Let's go. Let's go. Nah, Junwil. Duduk. Labi mo nga. Ya mga gaon. Mga gaon ulit ah. Lutin. Pagkanamit di gaon. Ito mo lang to. Uy, tutuya ng kuwan na, lamisa. Grabe ka guli ako, tutuya ng lamisa. Suka niyo mga aon, oy. Abot ni po. Pinakana na na. Grabe naman yung kaon na. Tumba na mo na at... bitaw. Pre! Ano pre? Oh, muna klaro tiro ni kog batok. Kaon na kita ko sisi. Grabe, kuwang agaw na eh. Guliyan nga, basta mga rin, daghan magkaon lagi. Grabe, bagay porso eh. Harin ang tasili agaw na eh, wala may kuwan. Ayan tasili oh. Lah, wala na po hawak ko eh. Lah, labigan ni ka, boss. Buka mo nga. Abe. Tanya. Lah, kana. Para beto inod.
Mga agaon, lidik na! Wow! Shout out! Og shout out ko ni JP Jimmy Suki. Shout outan mga gaon og Dongdong Sinanggote Rubilos. Shout out gyapon mga gaon. Shoutout lang ko ni Catalina Lieng, Edwin Bagoen, Christian Gala, Darwin, og ni Nel from Cagayan. Shoutout mo diagaon. Og shoutout ko sa akong uyab day. Shoutout. Shout out sa Bailon family og ni Robert Villanosa og ni Robert Laguna from Giyong City. Shout out. Sa kong Vincent Wong o kang Kati Yaga o kang Tri Supuay o kang Joyans Talibog. Shout out Dagaon. Shout out Ira Jane Sanchez, Jennifer G. Ribusquillo, Jopi Mokyon Galyeta, Kiram Atibus Nusna, Bailon family, Kay Lumimbong from Saudi Arabia, Rui Felipe from Coronadal City, Robert Villanosa, Boss Tiririt Morning Star from Lapu-Lapu, Eagle Rider Cebu, Mark Malubay from Usami City, Shoutout! EJ Kamatingan, Malang family from Mandawi, Araw and Bohol, o kang De Los Reyes family from Alcoy. Shout out! Sa wabang benta comment na mo otlo. Wow! Nice!